Good morning guys. Magkuanig mag ako ito ang bongbong guys. Kanidi ay sa akong atubangan. Manajud siya og pinising guys. Ayan na. So, pinta lang sa ang kuwang ani. Magpapata sa pila na sa katuig. Una ta makapatrabaho guys. Tuyok na siya diha guys. Ano siya? Manajud. Mauna na guys. Kanang nasa teres guys. Maupat sa taon na akong trabaho nun. Kano sa apasang tuiga. Sinuo ko. Kani mo na muna ni guys. Sa kuan. Ng galon sa pag-ibig para makahinay-hinay og trabaho. So kay hurat naman atong kwarta kuwangan misa para sildo sa among katrabaho ani guys sa finishing. Kuwangan mig 400 pero okay ra. Aning kamot tag ibayad guys. Magatay sudan ani guys. So maos na sa dining sulod guys. Mao ni una na mo pinisingan ni na sa ang kulang nga lang gud ani niya guys kay ang pintal. So pila pa ka tuig na ta makapatrabaho balik. So, pasensya na kayo nagkalat pang among sala to may kusina. Maura yung sala, maura sa kusina. Kaya gamay ramang kay tagbalay guys. Ang taas naman dito kung anak kong mga apo. So maura dito guys. Bye.